Sulpok ugmas, hugas kamo, distansya tagamay. Mga mahal kong lumulupyo, diri sa sityo, siyaw-siyaw. Ihal pagapat, unsa may angay na tong buhaton na imong giingon mga lakang sa pagtikang? Bitaw konsihal, pagkakuyaw kong kuyanap na. Sa pagkakaroon, wala pa tay materialis na mo'y atong gamiton sa pagprotektar o pag-ila sa tao na dunay sintomas sa maong sakit. Ini! Kunsihan! Ika na interview ani! Maglisod ko gining-lisod Bisaya! Street dancing! Street dancing! Street dancing! Positive o negative! Tara, kunsihan! Kunsihan! Positive! Usa ka akong hatulong nga aron nga makaibaw ang akong mga katigalungsod sa maya na lang buhaton aron nga dili sila matapdan sa mga sakit. Husto, ingunani na lang. Mas maayo ni akong nahunanaan aron makaibaw sila. Sulpok ugmas, hugas kamo, distansya tagamay. Ang yugi patuman, Sulod mo sa inyong balay, akong hangyoon, subuanon, maghius sa tamtanan, aron maangko nato ang kadaugan. Ako ning isugilon sa akong mga kasilinganan, ug kadtong akong mga gisugo nga mga frontliners. Kung sila katuon, ug akong paibawon. Mga mahal kong lumulupyo, diri sa sityo, siyaw-siyaw. Maghimo ta og lakang aron sa pagprotektar sa atong sityo nga dili ta masudlan sa kining gitawag og virus nga mikatap ug mikuyanap diri sa tibuok kalibutan. Magisguta sa atong agsatagsa no unsay atong ikasugyot ug nanginhanglan ko sa inyong agsatagsa kapanabang kung mga kaigsunan diri sa sityo siyaw-siyaw nga maningkamot ta nga dili ta masudlan nining virus. Kay kuyaw kayo mga kaigsunan ko kung dunay makasulod nga virus sa maong atong dapit kay delikado kini makamatay kung ikaw matapdan niini. Atong paningkamutan nga wala gyud bisan gamay nga makasulod nining atong dapit mga higala kung igsuon kog lumulupyo diri sa sityo siyaw-siyaw. Kuan, konsihal. Ayaw kabalakan ni anak konsehal. Kay andam kami nga muhimog aksyon ni anak konsehal. Kami bahala ni anak konsehal. Ihal pagapat. Unsa may angay na tong buhaton na imong giingon mga lakang sa pagtikang ug lakang sa pagtikangkang. Sama atong nangagi ganiha. Yano-yano rag agi. Way proteksyon sa kaugalingon. Dali ra kay itong mataptan sa maong sakit. Way nagbantay sa atong lugar. Mo nagkinahanglan ta nga nay magbantay sa atong lugar aron way dali-daling makagawas ug makasud sa atong sityo. Aron nga kita maproteksyonan ug dili ta matapdan yan ang gikadlukan nila nga sakit. Mahiran. Konsehal pagapat. Katong nangagi ganina, wa to sila imahas kay pangamong naman to ilaha. Awa, bitaw konsehal. Pagkakuyaw kong kuyanap na, daghan kay itang mga bata sa atong lugar. Ug labi pa gyud daghan kay itang mga senior nga angayan natong proteksyonan. Bitaw konsehal pagapat. Daghan kay tag mga senior sa atong sityo. Senior high? Senior high school. Diba konsehal? Konsehal pagapat. Unsa may angay natong buhaton na di ta kaila sa mga tao na aduna sila sintomas, aduna sila virus, wa man tay mga gamit. Ang atong buhaton ni ana, ato na siya i-first reading, second reading, third reading, aduna pa'y final reading. Ug mauna, ang angay na tong buhaton. Sa pagkakaroon, wala pa tay materyales na mo'y atong gamiton sa pagprotektar o pag-ila sa tao
nga dunay sintomas sa maong sakit. Mga konti. Ug unya, aduna ko'y nahunahunaan nga paagi sa kabutang nga akong gamiton aron masuta nato ang tao nga mosulod ug mogawas gikan diri nga dunay dalang sintomas. Ug kining maong atong kahimanan, masuta gid nato ang kainiton sa usa ka tawo. Ug kining butanga naa ni diri sa akong kiliran. Ini, igo na ni. Masuta na ang tao sa iyang temperature o kainiton sa iyang lawas kung doon na ba siya'y sintomas. Konsihal pagapat, kana atong gamiton na di man ta kakuha ng timailhan na wa may mga numero sa iyang kainiton. Ang akong nahibawan na konsihal pagapat para squate man na. Nagtuo ka, Tibor, nga kining akong gamit nga dili ni siya epektibo. Epektibo kayo ni siya. May bawan ug masuta na to ang tao nga dunay daladala nga sakit. Bebe, nga ribe, testingan ti kabe, aron nga matugi masuta be. Ako nga suta ang imong kainiton, 150 matagtak na. Sige, akong mando, Imong mando, ato na ni sugdan. sugdan na Ang yun. atong pagbantay sa atong dapit. Kana, maayo na, konsihal, maayo na. Arong walay makalusot yun. Oo. Lumas no entry. Okay, pagbantay mo, ay musika to. Tanawan ni Magyo, ni Magi. Agi lang! Dancing! Business dancing! Tagadiin ka? Katin maga. Oh, dili pasudlon ang dili tagadire. Mao gyud. Amo dai. Asay mong kiupas, atong basahon. Oh, unsa ni purok ka? Bro, purok sambag. Oh, di mo nang naong-naong? Nataw siya sa ibabaw sa sambag. Oh, isuwat. O kana. Paabot sa kay testiran pa ka na mo ha. Ato sang konsihan. Oy, Testiran na to. sige, mas mayo. Asa tong tester? Kuha to, kuha. Kuhaon ako. Di kay siya init. 35 second. Di. Lusot. Gusto ni. Lista. 35 second. Ay, balik ka. Mugawas ka ha. Yes, sir. Kuno sa talo kini checkpoint lo. Ng klase sa checkpoint nga, pamtay motor, watay helmet. Point lo kanang no mask, no entry, no ID, no entry. Magsuod ka, maglatag manok. Ala! Talagdong! Uy, bantay ko. Tasa ka ni tayta ha. Akong ingong konsyal na siya mo interview. Wa ko kay bawang taga-diin eh. Konsyal! Oy! Kaya ka interview ani. Oh. Maglisod ko giniglis o bisaya. Oh, sige, paingkadlawon diha. Asi gububulo. Tanggong jud nilo, si ka gububulo. Matangkal jud tam, tuon nay virus. Doy, asa mamong planeta gikan? Sa may tuyo ninyo dire? Kaya ako sa good class kay quarantine. Nasaag lagi mo dire? Quarantine ko na sa good class kay virus ko. Street dancing! Street dancing! Street dancing! Positive o negative? Aron mahibawan na to atong kuhaw ng scanner. Tara, konsyal! Konsyal! Positive! Ang ragal mo! Ino para nasuta lo. Hello guys! Hello! Okay, nahuman dyan ang atong shooting karon no? Dili gid ilalim ang trabaho sa mga frontliners. Hilabi na gyud yan mo bobo. Kuana! Oh, ana. Oh, di giday lalim labi na paglista kaya ang scanner na grabe po dito kainit oy. Tinudoy. Oh, Butang ko. bukay-bukay ka no. Okay. Oh, mao na ako maila-ila na mo ang mga artista sa Ngisi TV. Okay, paila-ila mo galingon. Oh, ako dai si Giovanni Tahan Langit. Oh, gikan sa langit. Oh, okay. Oh, kini si Kapitan. Ako dai si Patrocinio digam. Oh, oh, ato ipaila-ila. aktor. Oh, atong senior high. Oh, senior high. Senior actor, di na senior high. Okay, lailay mo kagalingon. Ako si Ben Minggito. Nara kamera ha. Oh. Ben Minggito. Oh, pasensya ra mo kay kani siya amo ginig siya gikunta kay taga-sulti mahal, taga-sulti kwinta. Pero amo lagi, oh, di basta-basta ang iya. Mahal kay niya tong artista oy. Mahal kani, kinuha ni na to. Oh, no? Kay kini dai si Benjamin Minggito, ako gining amahan, no? Sa ulitaw pa ni. Awa say asawa. Oh,
Oy, litaw pa man. Sakto gid ay. Okay, once again, daghang salamat na. Maunsa i-subscribe gina sila oy. Oh. Oy, idasig na sila. O mga higala, Oh. ayaw kalimot sa pag-like Subscribe. o subscribe sa among Video. video. Oo, pura magkanang nangumpan niya. Okay, okay. Ang among TV na makita nyo sa Yisit. Yisit TV, oy. Yisit TV! Wala, ipapangisipin ko, no? Okay, thank you guys.